Hi, simulang Helen eh. Inahay, Mama Julie. Hi, Mama Julie. Ida. Hi, Aliana ni. Hi, Aliana ni. Ida, ato balihan man ka ha. Ikaw ingon be? Ano ko magkabalihan lagi? Kaya ikaw rin ngon. Hi, Manang Hili ni. Hindi man. Hi, Manang Hili ni. Hindi lagi. Hi, Aliana ni. Ina po hi, Mama Julie ni. Nay, ang ingos si Julie. Hi, Mama Julie ni, Nay. Oh, ina. Hi, Mama Julie ni. Hindi, ang si Papa Eric saman. Hi, Papa Eric ni. Na. Nay, video is Kuya Eric, Nay. Na, sila na nilad video ako man. Nay, among kwa na. Karang, kuya ni among, kuya ni among kusinero, hinair. Basta na yung kasi na sa bayan, ang buta na din yung mga usamo. Walang kinagkasigan. Sirik niluntos ni. Hi, Aliana ni. Hinahanap ni ganas sirik kada og na yung kasi pa, anhi uli kanunay. Lagi ang bulirik. Masaya ko lihe. Ang bulirik. Ano lagi kabalihin lagi? Ingon. Kaya okay Yan balik ba? ba? Musta ka? Ate Julie ang bulirik. Hi. Hi, Ate Julie ni. Ate Julie. Mama Julie. Hi, Mama Julie ni. Sa kay Pasko maron day, sa istorya. Merry Christmas. Kasi may mga inag Merry Christmas si Papa Eric. Mung sa man ka. Merry Christmas ang bulirik. Angkol o Papa? Papa. Aw. Hika angkol. Pagod? Papa? Na ang bulirik daw na si Papa. Ha? Aliana. Nanay, gituos ganin mo. Ganahan lang ita kasi mo Papa day day. Dai. Kasi nga si Papa di ay. Ha? Kita tuman na. Imuha naman no. Kasi yung Papa. Yan eh. Kasi nga si Papa. Kaya eh. Lagi mo ko. Kaloy bata ah. Nay! Agang isa ka. Papa na, nalumos mas. Sabaw, Nay. Wala nung sabaw. Kasi ingon. Ako, ganin ha. Kay hamling mo papangasa. Matinod. Ang bulirik, Aliana. Aliana. Ay mo papa isa na lumot sa sabaw. Hindi pa panalubos sa baw. Ha? Lalo mo sabaw yung Papa day day? Nay, nagpapaspas. Hindi ka na. Ang saldo ka talaga pilit niyo mo. Hala, gimingaw na si Jang Papa tinuod. Gimingaw ka? Kuya, agaw day-day, ako namin papa na. Agaw day-day, na imo day. Hala, Jay, masuot ka, Jay. Gimong papahatag ni Aliana? Ha? Natawa noon ay. Ganda. Ano rin mapasok ka? Ang bata. Eh, sige, Eric. Kalo po dul. Nalumos ko. Wa bang sila tudlo ni Ja? Ha? Wa tudlo. Okay na. Ha? Wa tudlo ba? Ha? Love you, Kuya Eric. Love you. Love Kuya Day-day, Aliana. Ate Aliana. Love you. Love Kuya Day-day, Ate Aliana. I love you. Aliana, I love you. Kuya Day-day, Dito na mga magkalutos Eric dala kay malingaw nimo. Na si Eric makakaling. ay nasuman na maghaling. Ang lipay na angilin. Ha? Nasuman naghaling. Ay maghihaling. Mga lingog kang sabak-sabak basta. Istorya na mo, alam mo istoryahan. Muna kagaling, Kuya Eric. Po. Unsa man yung istoryahan? Love you, Papa Eric. I love you. Ako, itawag ko na po ni mama. Hi, Mama Julie ni. Dama. Baganan tanan natin yung buhok para hinlo. Asa Ganahan kag na si Eric dali po day. Nanahan. Ina. Kuya Eric. Ina, sa man ni papayon mo si Eric. Ay, nagkapagpuyon, Kuya Eric. Ani na. Kuya Eric. Oh, ani na. Ang ingnos, si Julie, Kuya Eric nga ba si Kuya Eric ha? Unsa naamoy mani? Ha? Dahog mani. Tutus kadag? Ako gusto pagdag. Nagbuko-buko na na yung uwin. Panalingin ni kining grasya nga sa mga tubangan. Halat ni pahinungod sa Christmas party namo. Pasalamat po sa tanang mga grasya o sa mga anak kaniya rin nagtapuko kang adlaw. Kaning mga sponsor ilang gi hala diri namo. Mo na to sa nga sa anak sa Santo. Amin. Amen! Amen. Merry Christmas! Christmas!
La. Nato sa... Hindi, pictures ka ng video ko. Oh, may Christmas sa tanan, sa timog kalibutan. Da, sige na. Ano tay? Lang sige hande so nag-iwan-iwan na unod pa ni. Itog daw mo tatay otas. Di na, pangalan mo. Mga kuhan. Ang litson natin eh. Pinulis. Wadyo man pud din. Tol. Mga pinulis. Sagway. Silugon mo tapaw. Kasi na na karon. Jay. Atoy kutsara na. Para sa kuan, salad ni si Tiri naging maraming ikaw nang mga salad ter. Nalamig. Elena! May ilang salad. Dali ato huitan dali. Salad. Nah, giwokor bilang kagluto. Dali. Alin yan? Kutsara Jay, day plato dan Jay. Alin yan? Ano man yan kanina? Ano man yan? Aglitson tay. Ano man yan? Litson lagi na. Oh, nasa ako ng utang. Kimbaro. Butod to tayo? Tam. Pakutan mo ka maka. Dahil magputod na kita tayo. Imo ring ikog tayo. Wala na sa puntang madagdag. Ba na ba ni prinsesa ka? Dagyan mo sa sinili ka ng pao na. Sugot na ba sa ida ikog. Ay, ikog. Eh ba man ko ikog na ija. Halin sa na may ikog. Ay tag man jag uwi ja. Dala ko pala ko katunga. Oo, oo. Iya, tanga mo ni ka. Iko ka kami kulpas man magtunga. Kita yung Paris. Tanga mo Agway ka. Paris ni kakaantar. Agway Paris ni kakaantar kami si Kate. Tanga mo ni ka. Tanga ta. Tanga ako katunga. Gani ka nakakita. Ako lagi. Wala ba ko Paris. Gani ka katanya. Dili naman ako ng katunga. Kung dala na kailangan ko sa plato mo punit. Ter. Kung tanga may bahin-bahin man. Jada ka mari dai. Diste na. Lapuan na na. Tang. Tang mas kuan dai dai. Di kami ko di Tanga mis malang. Wala ko nang. Muni ka. Ang sa may dai. Tanga lagi dako mo lang bukog. Tayo bukog mo lang sa sinalay. Si Zanjan may katunga. Sabaw. Ala to, di naman ko magidunga sa pareho. Gani lang po ko. Sa bawra pud. Ano kuhan? Ilang? Bahala mo. Dira. Salad. Ang nagkuha na yung salin. Ay bitong kadag. Mahal ko tunga kay mag. Pagay ka Ang dai. bagutom nga mo saran. Tingala ito to. Kami na majay dito. Tingala ko na ija sa bawang daghan. Ikaw man ako kay katunga. Di ka kain manang. Ali po kumukaon. Uy, tanga sa mo ni ka. Tanga Miss Jay Jay. Jay. Ang tingala nga ron na gamay ra naman na. Para mo daling lang. Ang alimang. Jay ay mo rin. Banata ng misteri. Di mo rin kuan Jay. Masay Jay. Ang plato na. Ha. Ikaw na ila. Kaya ka na ani na dai. Hi mga kabayan, si Eliana di ay nagpapayto po nito. Kasi pangasip po nito. Ang ipalitan na. Sige lang. Yan na! Day! Day! Bawal man na may gibutan. Daya na. Ang cellphone, bawal ang photography. Hindi ba mo? Mukaan ka, Dani? Ha? Karon. Karon. Mabrila.